yung udto mga igsoon. Nindot kayo ang adlaw, nindot kayo ang panahon sa udto kating ulan, kating tugnaw. Napadyo tay bakante diri nga dapit nga makawali gyud ta, maka-share ta sa pulong sa Ginoo. Dili kini tinawanon, kundili pinaagi kini sa pulong o mensahe sa Dios. Itong mabasa sa Roma 3:11, walay nakasabot o nangita sa Dios. Kay tanang tao pangbuhat yun pangkalibutanon. Kita niyo tanan, nagbuhat kita pangkalibutanon, wala kita nagtigom sa bandi sa Dios. Yang tanan na wala nangita sa Dios, layo sa himaya. Sumala sa sulatan, walay nakasabot o nangita sa Dios. Yang tanang tawo sa mata sa Dios, mauhinuoy nangita ang Ginoo kanato. Unsa ka gugma ang Dios, nasa 1 John 4:8, God is love, gugma man ang Dios. Panang tawo dili man gugma ang uban, kung masulti niini. Nasa 1 John 4:8, God is love. Ngutana ko niya may igsoon, gugma ba kamo sa Ginoo? Basin moingon na tag gugma ta sa Ginoo, kay batanon pa ta kaayo. Pantagantag panalangin sa Dios, tagantay lang trabaho, tagantag kwarta nga tarong pagkaon. Basin makalimot na ta sa himaya sa Dios mga igsoon. Mao na atong timailhan nga dili sa pagpangalagad sa Ginoo nga batanon ka pa kaayo. Dira na tumailhan nga mulampos ka sa kalampusan. God bless mga